Napagtakaroon no sa ikaduha nga tinugdan sa Wangunhan Spring no nga tistira na pod ang maong tubig sa tinugdan sa Wangunhan Spring. Ang atong tester nila money tester high tech na drone arang yung tinawa atong tinugdan sa Wangunhan Spring. Daghay nagpabugnaw diha dapita sa ubos kay init ang panahon karon. Nagpabugnaw sila sa atong dam sa Wangunhan, naglangoy-langoy. Shout out diha kagawad ug sa atong tanod Daniel Bisira ug Susan Okay na lang. Pilisan di arang katinaw ang dagayday sa atong tinugdan sa Wangunhan Spring alang tinawa di aragyod. Ikaduha kini nga tinugdan nga gi survey karong adlaw no. Naatay mga bisita nga taga Mandawi, Cebu. Salamat sa ilang paghatag ug higayon sa pagbisita sa atong barangay Duway, Duwero, Bohol. Mao ni sila mga taga Cebu ni Mandawi. Nya napatay laing tinugdan nga pag-adtuon ang Kapinggoy no, ang main sa atong tinugdan sa Kapinggoy wa pa nato maadto. Kay napata diri sa Wangunhan. Arang bugnaw diri dapita. Wangunhan Tinugdan Spring. Dili pwede kay sumali. May agas ba? Di araw. Gadagayday gyud ang tubig. Arang tinawa. Clear kayo ang tubig oh. Kana kay di man kay open man. Nya naay bantay atong tubig nagatindog. Kanay pa sir kay mag-picture pa sir. Tapos isa dito. Bantay sa mga water. Abuglam, limi abugnawa. Okay na ikaduha ni nga video nato no nga ga sorbita sa tinugdan sa Wangunhan Spring. Ikaduha ni nga video no atangi ang ikatulo nga video didto ta padung karon sa kuha na punta Kapinggoy Spring no. Like, follow and share my video. Daghang salamat mga kabarangay. God bless sa tanan. Bye-bye. Bye-bye.